Doon na may gitunol rin ito aga, gitunol si guard, gitatag ito ano. May gipadala to, kung gibisan ko ilang kinsa siya, o may gibutan, tutos may tat. Salamat kayo sa nagpadaan ha. Ito akong mga followers niya, ganahan magpadala to. Okay na kayo, kung ganahan magpadala. Sa inyong ihatag na, ito na dawaton. Nagipadala to guys, oh. Wala mo tayo, pangano, hindi mo siya magpailag, itunol to si guard. Ihatag ko nun rin ni Ricky Garing, no? Morning, pada. Coba nih. Kuan. Surat ni. Coba. Ada balde mana pakai tu. Ahid. Oh. Ahid pun ni siya guys, no? Ada lagi. Mag-shoot mo tanto. Ada. Hindi ko magkatangtan ako da. Mana? Uli. Pedungan-dunggan. Sama ni, reserva no. So selamat guys nagpada guys ha. Ito pala guys. So kinsa magani ka? Thank you. Thank you kayo niyo katong nagpadaan ni. Katong akong mga friends yung magpadala ko. Ay mo kawa, pwede na dawat gyapon sa iyong hatag. So thank you guys nagpadaan ha.